Hello, Pastor. May hapon. Maayong hapon usab diha kanimo igsoon. Oo. Ang akong pangutana, Pastor. Kaning may tungod bitaw sa pagkampo dito lo ni Sos. Matthew 6, 9. Oo, kanang bitaw kanang giingon niya og ayaw kami itugyan sa panulay. Kung dili luwasa ka sa dautan. Ang akong pangutana, Pastor, mao kini. Kanus aman itugyan sa Dios ang tao ngadto sa dautan sa dihang nagbuhat siya maayo o nagbuhat siya dautan. Actually, igsoon, bisag buutan ka, pwede itugod sa Ginoo ang pagsulay. Dili na siya magmatter kung nagbuhat kag maayo, nagbuhat kag dautan. Pwede ka itugod sa Ginoo ang pagsulay. Basahon nako, Mateo kapitulo 4 bersikulo 1. Usa ka example la kay Mateo 6 man ang imong pangutana. Atrasan lang nato gamay sa kapitulo 4. Nagingon sa kapitulo 4 sa Mateo. Okay? Unya si Jesus gihatod sa espiritu ngadto sa mga awaaw aron tintalon sa yawa. So mismo si Jesus Christ gihatod sa espiritu aron tintalon sa yawa. Sa umang version ani igsoon, test ang gigamit ani pagsulay nga na kaniya. So si Jesus Christ kabalo biyata nga wala siya sala, walay lama sa iyang baba, ikaduhang Pedro kapitulo 2. So di nimo makaplagan ang naabay lama sa iyang pagkatao, pero gihatod siya sa espiritu aron siya sulayan. Mauning panahon na igsoon nga gisulayan siya siyawa katulo. Katong gignan bitaw siya nga kung ikaw anak sa Dios, kini ba to himo ang tinapay. Okay? Kung ikaw anak sa Dios, ambak kay tamukon man ka sa manulunda. Unya kung ikaw anak sa Dios, ihatag nako ang tibok nga kalibutan, mohapa og mosimba ka lang kanako. So sa ato pa, ang pagsulay walay gipilig zon. Madautan man ka, mamatarong man ka, adunay panahon, nga itugot sa Dios ang pagsulay. Pero kung atong tanaw ng balaan nga kasulatan igsuon, dili man nato na angay kahadlukan ang pagsulay, gawas kung nalimot ka sa Ginoo. Nga naman, unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13 nagingon. Kaninyo walay nakaabot nga bisan unsang pagpanulay nga dili maantos sa tao. Ang Dios kasaligan og dili niya itugot kamo nga pagapanulayon sa labaw sa inyong karangan. Apan uban sa panulay, siya magatagana usab og lutsanan sa paglikay aron kamo makahimo sa pag-antos ni ana. So while it is true nga gitugot sa Dios ang pagsulay, pero udi sad niya itugot ng pagsulay nga dili nimo madaog. Tanawa sa ato nga pag-eskwela, gikan sa elementary ngadto sa high school. Di ba ang mga maestra mohatag mag-examination? That is test. Gitawag siya test. Nga naman, aron na sa mga evaluate kung unsa ang imong kahimtang. May baon sa maestra, nagtuon ka ba? Wala. Kinahanglan, angayan ka i-follow up. Aron magtubo ka. Challenge na siya. Magyapon sa mga pagsulay. Gitugot sa Ginoo. Aron ikaw magtubo, mag-mature. Aron challenge na sa atong kagalingon. Nga ang matag pasulay igsuon, gagatubo ka. Kumbaga, nag-eskwela ta sa espirituhan nga pag-eskwela kaniya to grade 1 tas pag-alagad, hantod niabot tag grade 2, hantod niabot tag high school, hantod niabot tag college, mature o hamtong na kita. So, andam na kita, matubang sa mga sagit ni nga kalibutan ug atong eksperyensya, ato sang i-share sa atong kabataan aron makahatag tag saktong disiplina nga na kaniya. Follow up, Igsoon. Oo, kay mo karon nga gihatag nga ehemplo, ato makita nga si Jesus gusto wa gyud sala. Sa ato pa ang tao makita po tingali kung nagmanatod-on siya nga tos Ginoo, is ko na sulayan. Pero kung magbuhat kag dautan, may puruhan pa bang itog yang kasdautan. So ang imong pangutana sa mabasa nga si Jesus walay sala niya igsoon atong basahon. Unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21. Kay sa maong paagi pagawi gipanagtawag kamo maingon nga alang kaninyo miantos man usab si Kristo nga nagbilin kaninyog usa ka panig-ignan aron kamo na nagsunod sa iyang mga tunob. 22. Siya walay nahimo nga pagpakasala, walay hingkaplagan limbong diha sa iyang baba. Walay hingkaplagan limbong diha sa iyang baba. So meaning to say, hinlo siya. Mamagani nga siya gisulayan, wa mahulog sa pagpakasala. So ang atong strength, ang atong kusog igsuon diha kan Jesus Christ.
Mo magani nga sa panahon sa atong mga struggles, nag-ingon, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Idugang nga na kanimo, mismo pa strength, ihatag kanimo. Mo na itong nabasa sa Matthew 6:33. Unya ang pangutana, mahimo ba nato ang butang? Pinagi kang Kristo? Yes. Ito na makita sa Pilipos, Kapitulo 4, versikulo 13. Sa English, gibutang na siya nga, I can do all things through Christ, which strengtheneth me. O sa Bisaya, nag-iyon din ni sa Bisaya Igsoon, mahimo ko ang tanang butang. Okay? Pinaagi kaniya nga nagpalig-on kanako. Pinaagi kaniya, dili pinaagi kanako. Kaya wala may kusog nako, luya man ta, tanan. Puro man ta makasasala, wa tay kapanghambog sa tong kagalingon. Atong saligan, pinaagi ang strength ni Jesus Christ. Busa dili angay nga mobulag ta kan Jesus Christ. Sa bisag unsa nga mga pamaagi sa mga pagsulay, magpabilin kita diha kaniya. Nganong magpabilin kita diha kaniya? Mo man gihatag sa dinhi, mo man hisgot sa balaang kasulatan, okay? Juan kapitulo 15. Versikulo 4, pabilin kamo kanako o pabilin ako kaninyo. Maingon nga ang sanga sa iyarang kaugalingon dili makabunga. Gawas kong magpabilin kini sa tanom. Sa ingon usab kamo dili magapamunga. Gawas kong magpabilin kamo kanako. Pabilin ta kan Jesus Christ Igsoon. Follow up, muna pa ba kay live pangutana? O katapusan na, Pastor. Sa ato pa, ang pagsulay sa tao, lagmit mahitabo kung nagbuhat siya matarong. Kung ang pagsulay sa Sa ato pa, ang pagsulay sa tao, lagmit mahitabo niya kung nagbuhat siya matarong. sa akong giingon ganina, wala exemption. Matarong man ka o dautan man ka, pwede ka sulayan. Ni ay matarong, si Jesus Christ, na mabasa na to sa Mateo Kapitulo 4, ginasulayan. Kita usab, kaya nag-ingon malang kasulatan sa Roma 3:23, ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. Ang tanan bakakon sa Roma Kapitulo 3:10. So imo makita igsoon ang tanan dili maayo, pero ginasulayan gyapon ta. So mamaayo man ka o madili ka maayo, ginasulayan kita aron usa magmahamtong kita sa pag-alagad nga kaniya. Okay? Sige, Pastor. Salamat. Daghang salamat sa imong pagpanawag.